Okay mga dudes, na ako'y nakitaan diri sa Barangay Concepcion nga. Wow. It's a wow. Oh. Hello mga dudong, mga inday. Welcome to my channel, ang Dudes Torta. Karon sa bayta, atong istoryahon si Ronnie nga akong naila-ila. Nakita nako nga nagbasketball siya, bisan siya na ikapansanan, basketball court ang iyang gipuy-an. Tara, tan-awon ta, dinhilang sa Dudes Torta. Tara! Oh! Pag! Oh! Pag! Wow! So dilihan lang ang iyahang kapansanan. Pak. Wow. Dribble and Wow. Wow. Ah. It's a wala pa. Oh, hello mga dudes. So, naadiri si Ronnie akong nailhan diri sa Barangay Concepcion, Asuncion, Davao del Norte, and na-amaze ko sa iyaha kay modula gihapon siya og basketball despite sa iyahang kapansanan. Si Ron Ron sa isa. So, wala siya ma'am, and so short pa ang iyahang so kamot, but despite sa iyahang kapansanan, nagadula gihapon siya og basketball. Nakita-kita niyo mga dudes. Si Ronnie is wala lang pod short, kuan lang pod siya. Oh, di ba Ron, no? Wala kay ano. So yung ani si Ronnie ato siyang interviewon. Kasi Ronnie GC niya. 10 years old. Sa year ni mo? Grade 5. Grade 5 diri sa Concepcion. Ginaunsa nimo pagsulat? Makasulat ka? Wow. Malingkod taron. So maglingkod sa mi. Ay, bulaw. Ron, unsa man ang naka-inspired sa imo nga magdula? Wala ka, di ka maulaw. Wow. Wala pud kay time nga gikaulaw nimo imuhang kaugalingon. Wow. Unsa man ang imuhang kuan mensahe para sa mga pareha sa imo, di ba, na may mga kapansanan pod nga Hindi kayo mahiya. wag nang mahiya. Wag nang mahiyang magtanong. Pag-right mid. Pila edad nimo nagsugod ka og dula-dulag basketball? Karon lang bago lang? Wow. Napoy nagabuli sa imo? Wala. So nakasabot sila diri. Ang importante ang imong palibot no nga girespeto kanila. Na kay crush? Ay wala. Okay, pero na di uyab. Ron, pila mo ka buok magsuon, Ron? 7. Ikapila man ka? Ikapila ka? Sa 5. Ha? Ay, Anso man? aban. Nakikambal? Wow. Ang imong kambal, normal, pod. Kuan siya. Ron, unsa imuhang dream? Unsa imong pangandoy? Ay, para sa abogado. Mag-abogado ka? Ron, nga nung gusto nimo mag-abogado, Ron? Wala. Ha? Aside sa abogado, unsa pa imuhang gusto kuhaon? Sa opisina. Sa opisina ka magtrabaho. Halimbawa mo abogado na ka. Kinsa may una nimong tabangan? Kasi, Ha? Ako, nganong ako man. ito may nagtabang sa klase. Ay, very good. Meron. Unsa man imong gitabang sa ako aron? Tama na pagtabang sa kuha. Ay, unsa trabaho ni mama nimo ron ug ni papa nimo? Tabang sa papa siya kaya ganyan siya sa uma. Ana mo'y uma. Minti lang siya. Gipa-maintain lang. Ay, yang imong mama asa man nagtrabaho? Ala sa balik. Alaga sa inyo. Unsa may message nimo sa imong mama? Misahe. Na kay message? Sige. Salamat sa pagkatulong sa kuha. Wow. Ay, tabon. Salamat sa
Timan. Sa pag-atiman. Wow. Pila edad nimo nga una jud ka nakalakaw nga ikaw lang wala nakagikugos ni mama nimo? Wow. Mga 5 ka. Pero kung moadto kag eskwelahan sa una, ha? Ay babahon pa ka sa imong kambal. Kay unsay mensahe nimo kay papa nimo? Salamat kay wala jud mo pasagdan giatiman jud mo no. Maayo kay pinangga jud ka dito. Aside sa kuan basketball, unsa pa imong talent? Naga-swimming ka? Magka naga-swimming. Apil ka og swimming competition? Kabalo day ka mo langoy? Man ka nagkabalo maglangoy. Diri, sapa. Kinsa may nagtudlo? Isa nag sayaw. Ha? Kabalo ka makanta? Sampol. Okay, si Ronnie, kabalo po dahil siya mo gamit eh. Kabalo dahil siya mo gamit magsigil. Adagang salamat mama and papa. Okay. Sige be. Kabalo mo gamit si Ronnie ba og kuan mag-cellphone di ay siya. Kabalo mo type di ay si Ronnie, kabalo na mo basa, kabalo sa pag-letter. Okay. Bidaw. Basahon na to ron be. Sige ipato bang. Sige ron. Okay. Bidaw. Daghang salamat ma and papa and mama. Hihi. Kabalo di ay ni kabalo na di ay ni mo chat di ay sa iyang uyab di ay. Sana all. Wow. Mo ni ang gisulat ni Ronnie. Wow. Okay mga kads, tanaw na to mudula si Ronnie og basketball. Game na ta laban sa mga kabataan. Go na ron. Laban. Sige. Mano sa atake. Sa ni. Okay. Let's start now the game. Go Ron. Dito sa si Ronnie Tira. Sige. Shot. Sige. Dribble ki. Itzaki. Woo! 1-0. Okay. Ki. Itzaki. La. Kanaki. Ki wala pa. Okay, dagan ki. Itza. Bak, how do Itzahi, wala gyapon. Sige, lagi, wala ki. Laro. Ala. Ahot. Wala. Berat ki. Oops. Itza. Panatron. Grabe ka abot po. Oop. 1-1. Pa. Dribble ki, dribble Ron, Itza Ronnie. Wala. Ronnie, Itza Ron. Dribble ki. Pak. Itzaki. Wow, kadeki. Ala. Dribble Ron, Itza Ron. Itza.
Okay, 2. 3 points by Ronnie. Kapit na. Oh. Nakatres ka gabi? Oh. Bansa naman eh. Wala. Pak. Oh. Ay, dos tres. Yeah. Oh. Dagan pun si ano. 3 points. Bang. Itzaki. Oops. Oh. Tie score 3. Paunahin ni hantod 6 no. 6 taman. Sige 6. Op. Banat ki. Wow. 4 points para sa team ni Ronnie. No, ayan si Ronnie mo tira pa jud og 3. Wow. Tira Ron. Score is tie for all. Tira Hilong. Wow. Okay. Score is 5-4. Last one ang kalaban. 4 pa ila Ronnie. Ano dyan? Dora. Ron. Oh. Oops. Gibalibol. Op. Si wala. Ayan. Oh. Kalaban na. Oops. Game. Bisa daw. Taas. Oh, tama na. Tama na. Salamat. Saan ninyo ka pinangga si Ronnie? Barkada kayo mo no. Sa may istorya ninyo kay Ronnie? Butan? May si Ronnie no. So nakita na ko sa inyong dula may respeto kay Ronnie no. Okay, very good. Okay, sabay daw sila. Mga daw sila kay gigutom mga ukanon sa mga tumis sa unahan kay mangitag pagkaon. Amping. Sige. A few moments later. Dirita sa karinderya ato silang pagkaonon. Hello. Gutom na? Hello. So diri nato sila pakanon. Unsa inyong mga sudat? Unsa pa inyo? Alang-alang? Alang-alang ka? Saan ka alang-alang? Hello, John. Alang-alang ka dito? Ha? Dili ras taga Concepcion rani nag-vlog ko sa iyaha nya gigutom daw sila. Nga naman. Sige na. Kita si mong tita? Awan si tita ni mo. Asa na pinang balay sa? Di ko kita. Mas mayo noon tumutan na yung tita. Asa na yung mama? Mayo noon. Mapalimot ko. Kanoy bi? Nagtrabaho? Nagsignal. Shout out si mama ni mo, si tita ni mo. Shout out tita. Mama dali. Kulang? Ha? Kainom naman kamutanan? Ha? Wala sa kainom? Kainom na.
Kisa pa man wala kainom. Ay, going to Concepcion na, iuli na nato ni mga kabataan. Kay busog na sila. A few moments later. Baba na si Ronnie. Dato kayo. Thank you, Ron. Human na yun kami og pangaon na treat nato ang kabataan kauban si Ronnie. Hantod sa sunod nato nga mga video sabay ta mananaw ta dinhilang sa Lods Store ta sa pagkakaroon. Bye-bye. Bye-bye. Okay, thank you. Okay, thank you very much. Meanwhile. Say hi! Shout out sa DI, Kapitan Freelan. Nakabisita din si Sir GC. Wow. Shout out din sa mga marites din ako ng mga friends nila. Hello! Good. Sa Concepcion, yan. Po, sa Palilipod. Pila naman Palili. Yes. Shout out din sa Ambana, Sir. Si Russell. Wow. Shy man na siya. Shy type man na sila, Sir. Hello! Shout out sa akong family. Shout out na siyang family si Plonggo. Shout out na siyang Latin, Sir. Nara na si Kilid, Sir.